Libuan na nausab ka mga senior citizens sa dakbayan sa Mandaue ang nakadawat silang financial assistance. Samtang Office of the Senior Citizens Affairs verify ang naa sa listahan nga gingong dili gyud taga dakbayan sa Mandaue. Si Chona Carrion sa dugang detalye. Sugod kaganiha, gisugda na ang pag-apod-apod sa financial assistance sa mga senior citizen sa Mandaue City. Tag 2,000 pesos ang madawat sa batag senior citizen alang sa ikaduhang hugna karong tuiga. Moabot og 6,000 pesos ang madawat nga hinabang pinansyal sa mga senior citizen sa syudad. Gibana-banang moabot kapin 17,000 ka mga senior citizens ang makapahimo sa maong financial assistance. Samtang gipahibaw ni Raul Pukang Kabahog, presidente sa Office of the Senior Citizens Affairs, nga moabot na sa 30,000 ka mga senior citizens ang miparehistro diha sa ilang buhatan. Apan sa pagkakaroon ang kapin 17,000 pa lang ang gi-honor ug ang nahabilin ila pang ipa-verify. Samtang mag-agad lang sila sa ordinansa nga ipalabang unya sa konseho kung unsay mga angayang buhaton ila bina sa mga senior citizens nga wa na nagpuyo sa dakbayan ug sa bag-o lang mibalhin sa pagpuyo. Dili ka taga Mandaue, di siya manghimo na mo sa Cebu City nga at least 10 years ka o nakadawat, kaya mo manghimo sa Cebu City. Kung pure kang Mandaue, mo 60 na ka, 3 years ka, una ka magkadawat. Pero among gihangyo sa Federation ng Mayor nga, pwede ba lang o 61 lang. Depende na sa konseyo. Chona Carrion, Balitang Bisdak.